Video sa usa ka babaeng miberit atol sa ilang left review session miabot na og kapin 12 million views. Sayra nato kini sa report ni Mark Reggie Abella. Nakadayeg ang mga netizens sa usa ka tinun-an sa universidad human madungog ang iyang pagbirit. Sa kuha nga video ni Kia Nicole Latonio, makita nga daw nahugyaw ang mga nag-review nga gipakapinan pa o makalingaw nga reaksyon sa ilang review lecturer. Nailhan ang binatera sa video nga si Lizel Narisma, 4th year student sa kursong Gen Ed sa University of Cebu, Lapu-Lapu, Mandawi Campus. Wala niya damha nga mag-viral ang TikTok video ug moabot sa kapin million views ug naabot sa laing nasod. Wala jud ko nag-expect sir nga mo viral gyud ang video kay kuan ka na murag kuan na gid kana ay nag-ano na ko nga naji mga videos may tabo kay you know my day, so part of our daily lives na din ang my day niya pag kuan kanang when Kia asked me to kanang kuan for concept nga i-upload sa TikTok. Butang nga gikalipay usab sa iyang higala nga si Kia. Naabot na gud siya kuan kanang other countries. Ay si Bretman. Gi-repost siya ni Bretman Rockwood sir. Feeling proud usab ang ilang review lecturer nga si Sir Furlan Jake Obial kinsa nagdugang og kasadya. Ito ang meeting, by the way, it was only a one-day engagement, so I did not really expect it would go that viral kay it was just one simple activity that went that way. Si Lizel sa iyang bahin, mipaambit nga dakong tabang ang iyang talento sa pag-awit isip stress reliever sa kakapoy sa pagskwela. Kauban si Rod Prado, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.